Usab sa new normal sa edukasyon na karon ang pagsibya gamit ang telebisyon o radyo nga pamaagi sa pagtudlo sa leksyon sa mga estudyante. Ang Mandaue City Division mosagup sab nini pinaagi sa airtime nga gihatag sab kanila sa usa ka cable channel o radio station. Unsa ilang pagpangandam alang nini ani ang RTV Presents ni Nico Serino. Recording, camera rolling. Action! Good day, learners! Are you ready for an exciting adventure? Great! I'm Teacher Chap, charting your course towards fun and learning. Eksena kini sa shoot sa Mandaue City Division sa ilang conference room nga gi-convert na sa TV o production studio. Si Ma'am Charlene nag-taping. Usa siya sa napili nga teacher broadcasters sa national level, mao nga nag-produce sila sa ilang episode nga ipakita sa programa sa DepEd. Gawas ni ini busy sab ang Mandaue Division pag-andam sa ilang mga episodes. Nag-alayon ang City Division sa Mandaue, Lapu-Lapu ug Naga aron makaproduce og TV-based instruction aron ilang mapasalida. Na-assign sa Mandaue Division ang subject sa English, Filipino ug mother tongue-based instruction. Very challenging for all of us in as much as our preparation is murag amo-amo ra gyud. Challenges, the preparation of this Studio 1, Studio 2, and Studio 3. Usasab sa giandam sa taping kaganiha ang leksyon sa arts maong si Sir Nino na busy sa pagpreparar sa mga props ug background nga ilang gamiton. Murag nahogra ni siya og kaning output sa atong mga estudyante. Unya nahogra ni siya unsay ray ka nang available no kay ang ato mga art sa mga students gikuha na nila prior sa pandemic. Ang mga milangkob sa production og technical team pulos mga teachers. Gani mga computer og IT teachers gikan sa lain-laing eskwelahan sa Mandaue ang nagsilbing mga video editors nga nahagit sa ilang importante nga tahas. Kami tanan first time sa production. We really don't have any idea what's unsay mahitabo kana. So ang among gibuhat karon is we do research. We actually search some of the YouTube materials sa inyo sa other station kay aron makita bitaw namo kung part sa lighting, kung unsay positioning sa particular teacher broadcaster. Gawa sa telebisyon, may kasabutan sab ang Mandaue Division sa usa ka radio station dinhi sa Sugbo. Maong nangandam na sab sila pag-produce og sinima na nga radio learning program. It's a learning experience. Daghan kay nga preparations. We did a lot of preparations and we asked also the support of other stakeholders. Aminado kining mga magtutudlo sa Mandaue City Division nga first time tuod sila niining mga technicalities sa video production apan andam sila magkat-on upalambo sa ilang mga abilidad tungod og alang sa mga kabataan nga mo'y giserbisyuhan. Uban ni June Sulon, ako si Nico Sereno. Ug kini akong short docu.